lagi mong tatandaan, gagawin ko ang lahat para sa iyo at sa ate mo. Mama, maraming salamat. Mahal kong ina, masakit ang paglayo mo. Batid ko kung bakit ginagawa mo ito. Itong lahat para sa kinabukasan ko, upang marating ang makulay na mundo. Asa siya day, ma'am? Ay, kani? Ay mo ni mo. Kadaya ka mag-video po ko. O bano na mo ni siya? Bano siya? O diyan naman Jollibee, kini nagulat niya dito yung uyab. Yung uyab daw to, ma'am. Naguyab-uyab ni bata ni, bata pa man ni. Uyab utol kini siya. Uman ka na mo? Sana all kay ti. Birthday, ito nag-surprise yung mama gikan sa Qatar. So dali na. Tanaw to unsa imong gipahatod si mga kuan. Saan ka man kaya makakarating? Wala kang dapat ikabahala sa akin. Kahit bata. Surprise! Happy birthday! Bakbak! Sulangga, mayong buntag o happy 11th birthday. Magpaila-ila dahil ako na si Ate MM and si Kuya Abi. We are from AM Eagles Flower Shop. So namin diri karon para makiselebrate sa imong birthday. Pinagyan ng sorpresa ka. Para naman kagisa gahatag, no? Isa man. Mama. Mama? Crush man daw ni mo naghatag galing sa school. Nadiri, nadiri? Nadiri? Ay, wala. Si mama. Ay, message mong mama, pero sa ako basahon, kantahan sa kanang happy birthday. O, kantahin Oh, kanta pa. Happy birthday To you. Happy birthday. Mama. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Okay, make a wish and blow your candle. Day to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Okay, so na-message mo ang mama. Anak siya, anak, happy birthday. I wish you all the best. Magpakabait ka lagi. At lagi mong tatandaan, gagawin ko ang lahat para sa iyo at sa ate mo. Mag-aral kang mabuti. Mahal na mahal kita at ang ate mo. Be a good boy, anak. We love you. Yay! My birthday wish for Chin. Magbinutan siya permanente. Mag-study siya. Always siya nga kanang mahimong obedient boy sa iyang mama, sa iyang lolo. Mutabang siya sa mga trabaho silang balay. Mag-study siya og tarong para malipay si mama niya sa Qatar. Then I wish him good health always. Importante yun ang may panglawas. Happy birthday, Chin! Okay, everybody, say happy birthday, Chin! Happy birthday, Chin! Kaya kayo batch ba? Binutan. Birthday, dito sila dito. Ano na ipawis na ko niya. Buyag. Madlo ko siya sa Ginoo. Ito, tama yun na tayo. Dili supak-supak. Di pa supak-supak. Sa maestra, sa bilikanan, Tama. sa mga iyaan, sa tanan ng mga... Butan siya perminti. Mag-obedient More siya. na ako ipawis niya. Nagaapa sa taas na ginawa sa Ginoo.
Namo abot pa ning tubiga. Oh, wala nga. Yung kamot Wala si na mama yan, niya siya, ha? sa trabaho. Ay. Mga bata. Noon wala iyang inahan, Yung kamot yung nasa sa gawas. na iyang apuhan. Naot ako nga ikawis na ko nga kahot siya sa iyang apuhan. Sa kinsa nga kuan. Kamot shoot. Importante yun ang respeto. Importante ang pagrespeto sa mga sika elders. magulang edad. Meron na. Dong, meron dong ha. Dahon ka, balik kawis na po nimo. Kay tagaan ka kas na tinubos mo basta magpunutan. Hadlok ka sa Ginoo. Meron na. Hadluki ang Diyos, ayaw kadluki nga mulikay ka. Kadluki sa pagbuhat o kautan. Meron na. Ha? Ingat na. Mari kami. Okay. Langgaw sa mga mensahe mo kay mama niyo. Salamat mo yan. Sabihin mo kay mama ni mo. Mama, maraming salamat mo. Oh. Sige lang kay, sige lang kay, tears of joy man na iyahan kay nalipay. Pagawas lang good. Kanang surprise Para ni mama niya. basta di mga hilak yung mga classmate ron. Wala ko yung pagkikik. Unsa pa may maingon? Wala na? Wala na lang. Wala na kon siya kana ganing kanang Ingaw na ni. speechless. Mao siya. Sige. Kada surprise Wala niya. tayo mong ingon kay mama ni mo. Yan, nag-request mo si mama magsayaw daw ka kauban sa classmate. Ah. Sige, sayaw mo. Asa na niyo para Okay na? Sige na, go! Sige, picture na. Uso na podron ang mga sorpresa ug sa social media mi patok na makaselebrar bisag na ay pandemya kini mi viral ug daghang nakatawa sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghang nakuyawan sa ilang taktika kaysa permero iprang kanila pero sa ending kalit kang masorpresa kay grabe ka bungga ang giandam nila sa bisan unsa man nga okasyon andam sila nga mo aksyon ang Bigos Flower Shop lang doola serbisyong sulit way sama daghan na silang napalipay nga mga pamilya ang Bigos Flower Shop lang doon